Sa hapit na si Jesus mudangat sa adlaw nga siya magpasakit o mamatay sa krus, gisultin niya kining mga pulunga ngadto sa iyang mga tinun-an diha sa iyang katapusang panihapon kuyog sa iyang mga tinun-an. Mingon siya nga ang Amahan nahigugma kaninyo. Usa ka deklarasyon nga ang Amahan, ang Dios na nagpadala kaniya, nahigugma kanato. Ang pagigugma sa Ginoo sa atong Amahan alang kanato, wala makadepende sa atong pagkaangayan. Wala magdepende kung unsa ang atong nakabut, unsay atong natapos ni ining kalibutana. Ang iyang paghigugma bunga sa iyang desisyon to love us. So, walay makapasigarbo sa atubangan sa Ginoo. You are not loved because ikaw sige og simba. You are not loved because ikaw dato. You are not loved because ikaw politiko, daghang kag nahimo. You are not loved because you are a priest, you are a bishop. You are not loved by God because of that. You are loved by God as you are. Wala makinahanglan ang Dios og imong katakos, wala sa makinahanglan imong achievements before He loves us. Matud pa sa sulat ni San Juan, unang letter ni San Juan, God loves us first, then we love God. So, ang atong paghigugma kaniya, kanang atong pagpaningkamot nga mahimo kitang maayong tao, pagpaningkamot nga mahimo kitang butan sa atong pagpangalagad sa simbahan, sa private sectors, o diha sa gobyerno, tungod kay na-realize nato nga kita kihigugma sa Ginoo. And this is our faith response. Response tungod kay nituo kita kang Jesus nga iyang gipadala. So kung mao ni, ang pagigugma sa Ginoo is not based on what we possess and what we achieved, but it is God's decision to love us. And when God decided to love us, He will never take it back. So kung mao ni, ingon si Jesus, pangayo kamo bisan unsa. Pangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, og hatagan kamo sa Amahan. So this is a promise nga God loves us, and because He loves us, He will give us the necessary grace nga atong gikinahanglan sa matag adlaw. Enough graces nga that will lead us to His home. Kanang ang panalangin sa Ginoo iyang ibubugid kanato, not because we are sinners, but because we are loved by Him, by God. So kung mauni, ma-realize unta nato kanang pagka mapalaw man ang atong realization that we are loved by God. Unya, kung magkalaw ang atong realization, the more that we hate evil, the more that we distance ourselves from doing what is not pleasing to God. The more na we realize that we are loved by God, the more that we do not involve ourselves in doing foolishness in our lives, either personal life, communal life, in the church, or in the government. Ay mao ni hinungdan nato karon kining we believe and we claim that we are the only Christian nation in Asia. That's true. But we are the only Christian nation that is not Christian. Kanong not Christian man? Because what we do is contrary to the will of God who loves us. Killing is never the will of God. Onya, mo na kaniadto mga isog kaining mga tawhana, pero karon mga talawan man di ay. Mo na nga sa Senate nato nagkagubot. Ngano man, we are good in doing crimes. Manaway ta sa mga adik, manaway ta sa mga kawatan ug uban pa nga they are doing crimes.
But those matino nga mga tao, they are also doing crimes, even more crimes than the ordinary addict, than the ordinary robbers. Kunya karon dili ta mo atubang, mudagan man di ay. Ang ordinaryo nga tao makapatay, dakpon, way kadaganan. Kung dako gani Granggos Pilipinas, taguan pa. And that is not right. And this is what is happening in our country. So mao nga, the more we realize that we are loved by God, the more we move away from doing what is evil. And killing, my dear brothers and sisters, is evil. If I kill, I sin. If you kill me, you also sin. So what is happening, or what had happened, is we just multiply the number of evils in our world. I am a sinner, I kill, for example, and I am killed by authorities. The more that it escalates, the more that it multiplies the evil. We did not put a stop of the evil one. How to put a stop? Do not do what they are doing. Do the other way. So mao ni tanaw na to nga ingon si Lord, gihigugma tas amahan, kulang lang ang atong kaamguhan ining maong paghigugma. O kay kulang ang atong kaamguhan sa pagigugma sa Dios nato, sayon ra kaayo maghimo sa social media og TikTok, Facebook videos o guban pa aron dauton ang imong kontra sa politika. Sayon ra kaayo nga ibutang sa Facebook bisag dili tinuod o kadtong mubutang og fake news sa Facebook, wala nay konsensya pero mosimba pagka Domingo. Mao ni dako kaayong tamparos sa atong pagtuo, kay naunsa naman taon ta. Unsa man ni tabo, huwang sa pagkaamgo nga gimahal siya sa Ginoo. Og ang pagmahal sa Ginoo wala maghatag kanato og awtoridad to do what I and you want. But ang paghigugmas Ginoo nagdala kanato sa kaamguhan to obey what this God who loves me wants. Dili kay unsay atong gusto pwede ra buhaton. So kanang mga ingana nga mga tao iampo ay pagyud na natog sakto kay wa gyud nay kaamguhan. Kanang mga kuan, mga adik ug uban pa, mga tulisan ug uban pa, iampo pud na sila. Kay nganuman kuwang gihapon na sila sa kaamguhan. Ang mga tao nga mopatay ani kuwang gihapon sa kaamguhan. Unya mo claim ta we are the only Christian country in Asia. Apan ang atong binuhatan, dili Kristiyanos. We are even worse kaysa mga non-Christian countries. So mao na nga, ang atong ebanghelyo nagpainom sa Jesus nato, nahigugma kaninyo ang amahan. Okay, nahigugma ang amahan, feel, realize, and live in that love. And when you ask God, sa ingon sa Ginoo, pangayo kamo sa akong ngalan, kay ang amahan muhatag kaninyo. That's the promise. So mao ni nga kita nga mga nakaamgo magpalawom pagyud ta sa atong pagtuo, palawman pagyud nato ang kaamguhan sa atong kinabuhi nga gihigugma tas Ginoo. Okay, gihigugma tas Ginoo, dili ta mubuhat, mupalayo kita sa mga buhat nga dili maayo. Manindog kita og atong ipadangat ang atong mga pangaliya sa atong mahigugmaong amahan.